Grabe na gid ang social media. Dili lang kay social media. Grabe na gid ang kalibutan. Kung mga maayo nga mga balita, maayo nga binuhatan, dili gid pangitaon. Apan mga skandal, maoy grabe nga mutrin. Ang mga tao mamugos pa og pasin sa mga video. Grabe, ingana na ba? Ang trending karon sa kalibutan, ang mga malalaswa nga mga talan-awunon, maogi ganahan, babae ug lalaki. Naunsa naman sama niini nga babae. Tan-awan ninyo, babae siya. Kung ila ka nang gihimo nga nagbidyo sila, ilaha na, kaso lang milik, nahimong walay privacy. Binuhatan na sa babae ug lalaki. Ayaw ninyo bastusa ang right sa matag usa. Ayaw ninyo himuang sumsuman nga mahimo siyang mabastos sa tibuok kalibutan. Unsa naman, wala na mo'y mga konsensya. Unsa naman ang sulod sa inyong kasing-kasing ug una-una? Puro na lang dinautan ba? Grabe na kayo.